sa Diyos, patalingugan ka, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong Domingo sa buntag kanatong tanan, atong mga pinalangga nga makaigalan og kaigsunan. So nining sayos kabuntagon sa adlawng Domingo, ato nga pasalamatan ang Dios nga iya gitang gihatagan og kahigayunan nga nakahimo ta og mga kahigalaan sa pagpadayon nining ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Kini ang maayong balita usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanato kinig paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nagpakamatay unya nabanhaw siya. Alang kanato, mikayab siya sa langit, alang kanato og babalik siya mga kaigsunan. Alang kanato aron sa pagkuha niadtong mga tao nga nagapangandam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Kini ang mayong balita magahatag usab kanato og mga kasayuran, mga pasidaan, mga kamatuoran nga nagsukad sa balaang kasulatan aron mahimo kitang andam sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. So kini ang mayong balita karon buntaga nagadapit kaninyo sa pagpakig-uban niining duha ka oras nga tulumanon. Sa kini ang mayong balita makahimo na mo higala sa pagpadala sa inyong mga importante nga mga messages dinhi sa ato nga programa. So nagsolo pataron, naginusara pataron tungod kay wala pa makaabot dinhi ang atong mga kaubanan. So ako rang usa dinhi. So naamoy importanteng mga messages nga inyong ipadangat nga to sa inyong mga friend. Diri lang iagi higala sa atong number, no? Nga among gipahibaw kanunay kaninyo. Kang Brother Libby Clavis nga number 0926-8869-758. Ako sublion 0926-8869-758. Okay, mo na yung number na to higala. Makapadangat mo diha sa inyong mga morning greetings or ngadto sa mga birthday greetings, mga anniversaries, o guban pa nga gusto niyong ipahibalo ngadto sa atong mga kahigalaan. Sublion ako, welcome ang tanan sa atong programa
Nya gi-welcome sa nato ang inyong participation karong buntaga sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, pwede na mo maka-text sigala aron atong basahon karong taod-taod no dinhi sa ato nga tulumanon. Unya alang sa atong tanan nga mga viewers o mga followers sa ato nga programa, so palihog atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga tulumanon aron daghan nga ma-blessed mga higala. Okay, sa dili pa ta mo padayon ngadto sunahan, maminaw usa ta og usa ka maanindot nga awit nga naguluhan kini Ikaw ang Kusog. Kini nga awit kuha na kani kanang common kay nato nga madunggan, kuha siya kanang kini nga awit murag sinati na kay kini gi awit kini ni Sister Nika Abatayo. Kini ang iyang awit karong buntaga. Okay, padayon ta higala nga to sunahan. So
maminaw gyapon ta og awit no kay taas-taas man ang atong oras karon. So niya gyapoy awit nga atong pamation higala taas nga panahon. Okay no, ato ning paminaw ning awita kay manindot ni siya og mensahe nga ikaplikar sa ato nga kinabuhi. Okay. Sa taas nga panahon ang Diyos nagahandom nga mubalik kita kaniya ang atong kasalanan dili kalimtan kay siya lamang tapos nga saligan busa higala ayaw paglangala nga musugid kayo kaniya sa mga kasaypanan siya kasaligan nga muhatag sa kapasayloan sundon mo lamang ang iyang mga dalan kay siya andang gayud sa pagtabang sa mga katalagman sa pungalakian siya lamang ang bugtong dalang panan busa higala ayaw paglangala nga musugid kayo kaniya sa mga kasaypanan siya kasaligan nga muhatag sa kapasayloan inong lamang nga siya nagantos tungod sa kaniyang timos ug siya masidunggan sa mga pinupatan o nga ang tungkaang nagaunan usahi dala ayaw paglangala nga musugid kayo kaniya sa mga kasaypanan siya kasaligan nga muhatag sa kapasayloan usahi dala ayaw paglangala nga musugid gayon kaniya sa mga kasaypanan siya kasaligan nga muhatag sa kapasayloan nga muhatag sa kapasayloan nga muhatag sa kapasayloan. Okay, atong itunol no ang atong mga mainitong pagpangumusta sa tanan gayud karong buntaga atong makaigalaan sa diha sa Negros Island, sa Negros Oriental ug Negros Occidental. So maayong buntag kaninong tanan. Good morning dalang brother Elmudam Flores no dias Tobuso. Kanya ni brother Cesal Elguira dias Gihulngan City. Kanya mga Fermin family o uban pa nato diha mga pinalangga nga mga kaigsunan, mga hinigugma naton tigpaminaw sa atong tulumanon, mga viewers nato diha. O ni atong gipasalamatan ang tanang taga Negros nga nag-share pod sa ato nga programa
through pag-share sa Facebook. Ang uban nagamit o mga sound system para makadungog ang ila sang masilingan. So kaninyong tanan akong gina-welcome unya gipasalamatan ang inyong pag-apil nini nga buluhaton dinhi sa radio. Okay, atong mga tigpaminaw sa Dris Masbate, mga viewers kalabanan sa Masbate, labi na diha sa Hilutungan Island. Mga Necessario family, mga De La Cruz family diha. Mayong buntag ninyong tanan. Unya ngadto sa di Pastor Peter Rosales. So good morning, Pastor. Og tanan diha nga mga viewers nato sa Masbate, kinasingkasing higala nga gina-welcome gipanimbaya nato dinhi sa ato nga tulumanon. O ni ato sa mga suki nga mga tigpaminaw diri sa Biliran Island, so mayong Biliran province, no? Mayong buntag sa tanang taga Biliran nga always nagapaminaw dinhi sa ato nga tulumanon. So mayong buntag sa tanang taga Biliran. Kumusta di ay ang mga Lagarisa dia family, ngadto sa mga Pinuti family dia, mga pamilya sa mga Ibina, og sa tanan na lang nagyud nato dihang mga pinalangga nga makaigsunan o mga pinalanggang kahigalaan, mga pinalangga nato mga viewers, mga listeners sa atong programa sa radio, og tanan dihang mga kahigalaan nga nag-share sa atong programa through Facebook o sa paggamit sa mga sound system. So may buntag sa tanang taga Biliran province, mainguman sa atong mga kahigalaan diya sa probinsya sa Leyte, no? May buntag sa tanang taga Leyte. Kumusta ang tanang taga Ormoc? May buntag, no, sa mga suki nato, mga pinalangga diya nga tigpaminaw. Tanang taga Ormoc atong gina-welcome. O niya tanan nga taga Merida, welcome sa atong programa. Diya sad sa Baybay City, mayong buntag, no, ni Brother Sanico. Welcome sa atong programa. O niya mga tigpaminaw nato diya sa Palonpon, Leyte. Mayong buntag diya sa mga Mihos family. Tanan diha nga naminaw. O niya mga tigpaminaw nato diya sa Matag o Leyte, diya sa Kananga Leyte. O niya diya sa Isabel Leyte. Mayong buntag. Unya, kumusta og mayong buntag sa tanan nato mga pinalanggan tigpaminaw diha sa Tabango. Daghang tag makaigsunan diha makaigilaan. So ato nga gina-welcome mainguman sa atong tanan nga mga suki nga naminaw diri sa San Isidro Leyte. Good morning po sa tanang taga Kalubian Leyte og tanang taga Bilyaba. Good morning sa tanang taga Bilyaba niya mga Insenso family. Atong pasalamatan ang mga Insenso Lester natin sa ilang sound system nga ilang gigamit alang sa atong programa og si Ma'am Gritsen Novela. So may muntag diyo, Ma'am. Salamat po sa info nga nagpatukar po ka diha gihapon sa ato nga programa. Thank you kayo sa tanang taga Leyte, probinsya sa Leyte nga nagamit o mga sound system aron lang ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga silinganan. Ato nang gipasalamatan mga higala. Thank you kaayo. O niya, thank you sa inyong pag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa ato mga friend. Okay, no? Ato sad nga gina-welcome ang atong tanan nga mga suki nga tigpaminawan diri sa isla sa Camotes Island. Sa tanan natong mga viewers diya, welcome kamo sa ato nga programa. O gipasalamatan nato si Brother Tato Sotelo sa iyang sound system diya sa Lower Kagkagan. So tanan tuwa Camotes, ato nga gina-welcome mga listeners sa radio, mga viewers sa Facebook. Welcome kamo tanan. Nya salamat sa inyong pag-share sa pulong sa Ginoo. Nya salamat po sa mga sound system nga gigamit diha aron lamang ang pulong sa Dios mulapnag ngadto sa tibuok naong sa yuta. Okay, sa di patong padayon sunahan, maminaw gyud punta og awit mga higala. Okay, ni awit nga atong idalit.
mubo na lang ang panahon. Mubo na lang ang atong panahon, kita ni Kristo iyang buhaon, mga patay iyang banhawon, ug ang buhi iyang lalin, pagkatahon nga huna-hunaon, kita ni Kristo iyang sugat. Ituon niya sa kalangitan, uban sa manlundang panon. Pulahan ang makaambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit, kay mamakwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa impierno sila isumpa. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila makapanghupaw. O igsuon, ikaw akong nasigon, sa pag-alagad magapadayon, aron niya imong maangkon, ang bulawan nga purong-puro. Anaot kadto mga pamilya, sa pagtuo makahiusa, pasawaraon niya'y madalin, ang bana mahabilin. Pulahan ang makaambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit, kay mamakwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa impierno sila isumpa. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila makapanghupaw. Pulahan ang makaambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit, kay mamakwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa impierno sila isumpa. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila makapanghupaw. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila makapanghupaw. Okay, atong ipadayon higala atong mga pagpangumusta, atong ipangumusta atong tanan nga mga kahigalaan diha sa isla sa Bantayan. Mayong buntag sa tanang taga-Bantayan, Madridijos, Bantayan ug sa Santa Fe. Kani atong gipasalamatan ang atong tanang mga kaigsunan diha nga nagagamit pod o mga sound system. So, Brother William Tadlas. So, salamat Brother William. Ani ang adto ni Brother Cotijo sab. Salamat pod Brad Cotijo. O Brother Lucernas diha sa isla sa Lipayran. Brother Lot Villaberli diha sa Okoy. Tanan nga taga-Bantayan atong gina-welcome sa atong programa. Gipasalamatan nato ang tanan natong mga viewers, mga listeners sa diha sa ato nga programa o niya mga nag-share, mga sharer nato. Salamat po kaayo. O niya pwede na makapadangat po og mga messages dirin sa atong programa para ang atong mabasa mga higala og namoy mga greetings, mga panimbaya. So gina-welcome nato na. No, pwedeng makapangutan mo dinhi sa comment section nato sa Facebook
aron nato na matanaw or sa among mga number ni Brother John duha mi di studio karon. So atong gina-welcome ang inyo nga mga pangutana nining sayo sa kabuntagon. Okay, atong gipangumusta sab ang tanang taga ilan tagaan, no? Isla silang tagaan, tanan nga taga-isla sa Kinatarkan, tanan nga taga-isla si Bitngel, Malapascua Island, og sa isla sa Carnasa. Nasayod mi nga daghan mo diha nagapaminaw, kamong tanan kinasingkasing namo nga gipanimbaya dinhi sa atong programa sa kini ang maayong balita. O na dinito sa Mainland Cebu, tungod kay lanog-lanog mo ni atong programa, labinas mga tumoy, mga kabukiran, nga tumoy sa mga kabukiran, lanog ni atong programa sa Masbalanban, dias Magsaysay, diha sa Asturias, kabukiran dias Tuburan, dias Tabuilan, tanan diha nga mga listeners sa radio, atong gina-welcome o niya kumusta di ang tanan taga Olibo, Kalumbangan, taga Dalid, o niya atong mga tigpaminaw sab diri sa Gimpilakan. Good morning no sa mga Pikit-Pikit family, mga Samson, mga Tirana family. Tanan diha natong mga brad og mga sis, welcome sa atong programa. Good morning lang Brother Maning, Masbang bro, may buntag nimo. O ngadto sad nila ni Brother dinhi sa San Jose, no? Ngadton lang Brother Rodrigo Villamor, Brother Orlando dia, unya ngadton lang Brother Amay Pitugo. So good morning yung tanan. Og atong pasalamatan si Brother Rodrigo Villamor sa iyang sound system nga always nagatingog kanunay diha sa ato nga programa. O ni atong mga suki nga naminaw sab diri sa Katmon, labi na sa mga kabukiran sa Katmon, lanog ni atong programa. O niya diya sa Panalipan, Brother Mario Alquizar diya, oban siyang kabanan sa Panimalay. O niya diya sa Agsuaw Katmon sa Bungyas, o uban pa dihang mga kabukirang barangay, atong gina-welcome mga tigpaminan to diya sa Sugod, o sa mga kabukirang barangay sa Sugod, atong gina-welcome sa atong programa. Maingumon sa tanan natong mga listener o mga viewers diri sa Bourbon, no? Diya sa Poblasyon, o niya diha sa Lao Bourbon, diha sa Bundo Bourbon, apo naglanog-lanog ros Bundo. Wag sound system ni Brother Amay Pitugo di aron sa mga Morillo family masur niya gibutang. So may buntag sa tanang taga Bourbon nga naminaw karon sa atong programa. O ni ato mga listeners sab diri sa Tabugon, atong gina-welcome no ang tanan taga Tabugon, sila si Brother John Labitania, uban siyang Pinalanga, ngadto ni Sister Remy Montiliano, uban siyang Panimalay. Mga Ando family, welcome sa atong programa. Tanan nga taga Tabugon, atong mga brad og mga sis, no? Atos mga pamilya sa mga Tirana diha, no? May buntag niyang tanan. O niya tanang naminaw sa Dris Managasi, daghang putag tigpaminaw sa Managasi, ay mga nga SDA diha, gumikan sa ilang pagpaminaw sa programa na to din sa radio. Atong pangumusta diha Lester Erenia Soliano, o niya mga pamilyas mga Saladaga, ngadto sa mga pamilyas mga Elarcusa, mga Romagos family, mga Nano family, tanan diha nga naminaw sa Managasi. Welcome mga Jordan family diri sa Lamak, ato sang gina-welcome sa atong programa. O niya tanan nga naminaw diri sa Ilihan og dihas Kandangas, welcome ang tanan taga Kandangas, og tanan nga taga Mahayahay Kadwawan dihas Tagaytay. Atong pasalamatan si Brother Bean Estor sa iyang sound system nga always gina naglanog-lanog. So, salamat Brother Bean og masilingan diha nga nagasunod og nagapaminaw sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Nya kumusta sad sa mga pamilyas mga Barili, o niya ngadtos pamilya sa mga Maluluyon, mga Alikos family, o niya tanang taga Eden care group. So may buntag ng tanan mga Rosasinia family diya, atong gina-welcome. Mga tigpaminaw na to sab diri sa Sentros Kadawan, ngadto sa mga Risool family, mga Arrogante family,
Nya kumusta sad ang mga Dimapi family, mga Coraldi, Bragat family nga always nagasunod. Nya kumusta ding mga Agua family. Ngadtos mga pamilya sa mga Puentes, mga pamilya sa mga Alconten, o niya mga Tirana family, ug mga Beronas family diha sa ibabaw sa Upper Kadwawan. O niya tanan nga tagalibho at usang gipasalamatan no, sila si Sister Linda Kamay sa iya nga sound system, Brother Lolito Ermac, tanan nga taga ibabaw sa libho, atong mga kaigsunan o mga bag-ong mga kaigsunan, mga kahigalaan nato diha tanan, kinasingkasing nato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita niya. Kumusta sa Brother Nelson Bersero dia, bro, may buntag nimo. Og sa tanang mga naminaw diri sa Mabuli, atong tanan dihang mga silingan, atong tanan dihang makahigalaan, mga kaigsuunan, og mga newly baptized members sad sa Mabuli, mayunguman sa libho. Kinasingkasing mo namo karubuntaga nga ginapanimbaya sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya dirita banda sa Kanagahan mga higala, atong gipasalamatan si Brother Bernal Katakis sa iyang sound system, plus Brother Christian Bistar o si Brother Anisito or Brother Ani diha sa Panggamay, Ani Priscilias. So daghan na diyang mga sound system, tulo na ka hugna sa mga sound system diya, murag malukop ang tanan taga Kanagahan sa ato nga programa sa radio. So kamong tanan taga Kanagahan, kanasingkasing mo namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Tanan nga taga Kinawahan sab atong gipangumusta no. Kumusta si Lester Noralin, yang isuon ilang mga family, ng Brother Dick, ng Brother Arnel, ni Brother Rino, maayong buntag, ni Lester Maridil, ng Brother Jojo kaayon silang mga family, mga Rosiliosa family, tanan dihang naminaw sa Kinawahan, tanan naminaw diya sa Busugon, atong gina-welcome sa atong programa diya sa Luyong Baybay. Kumusta sa tanan taga Lambusan, ngadto nila ni Pastor Frasco, ni Ma'am Frasco, tanan diya mga Frasco family, o niya ngadto sa mga Magdadaro family atong gina-welcome. Tanan diha nga naminaw no, atong gina-welcome sa itong programa. Kumusta sa ni Brother Christian Lumihok uban siyang family. Tanan dihang makaigsunan nato, sayod may nga daghan mo diha, labi na mga tigpaminaw sa radio, mga na-convert pinagi sa pagpaminaw sa atong programa. So nalipay mi nga ang Dios nagalig-on sa inyong pagtuo nga hangtod karon nagapadayon ta sa pag-alagad nga matinud-anon Dios Ginoo. Atong mga tigpaminaw sa diri sa Tambungon area. So good morning sa tanang taga Tambungon. Good morning ni Brother Roger de Los Santos dia. Tanan natong mga kaigsunan, mga kahigalaan dia, welcome. O ni atong gapahinumduman ang atong tanang makikilaan dia sa Tambungon nga kun pananglit aduna tay problema sa atong motor, nanginahanglan tag motor parts, agipadul-an yun tahigala, pangitaa lang diha ang Advent Motor Parts. Sa yun kay nandumdumon, kay naatbang sa public market sa Tambungon. Kaya kilid yun sa highway, makita nimo diha ang Advent Motor Parts. Ipanag-iya ka na ni Sister Florida o Brother Remy Sigarino. Abli na sila gikan sa adlaw Domingo hangtod sa adlaw Biyernes, sirado sila pagkaadlaw Sabado. O ni ato makaigsunan kay galaan diri sa Baud no, diri sa Anapog, may buntag sa tanang taga Anapog natong mga brad o mga sis diha. Salamat sa inyong makanayon nga pagpaminaw. Good morning ni Brother Nurlan Pagal uban siyang family. O niya tanan nga naminaw diri sa Bangkasan sab atong gipangumusta no. Sila si ex-barangay Captain George Luna uban siyang family, tanan nga taga Bangkasan, tanan nga taga Kamansilis, Tuong ug uban pa din atong mga kahigalaan nga naminaw atong gina-welcome. Tanan nga taga Manyo ato sang gipangumusta sa Brother Elvis Peritos, sa Brother Jedel Peritos, o niya ngadto sa mga ngadto sa mga pamilya diha nga nagasunod gyud no, tanan diha nga nagasunod
sa atong programa, mga followers na to, mga viewers na to diya. Welcome mga tigpaminan to diya sa Luok. Kumusta din ang mga Lopez family? Niya ngadtos mga pamilyas, mga Vargas, Ibanez family. Tanan na lang taga barangay sa Luok o diri sa Hagnaya. Kumusta din ang mga Monteroyo family? Kumusta diya sa Proper Yun Sanrim, ngadtos mga Samson family? Niya may buntag sad sa mga Suson family diya sa Bangkal. O guban pa nato mga listener diri sab sa Argawanon, diya sa mga Larga family, mga pamilya sa mga Likigan, Layon, Kabatanya family, o uban pa din nato mga tigpaminaw sa Argawanon. Mainguman sa atong tanan nga mga listener diri sa Patag, San Remigio, Cebu. Kumusta diya ang mga Anciano family, mga pamilya sa mga Muraka, mga Alburo family diya, o Dignos family, uban pa diya nato nga mga kaigsunan o makaigalaan ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maing balita. O ni atong mga listeners dito sa dito sa Daan Bantayan, no, atong gina-welcome ang tanang taga Daan Bantayan. Kumusta di ay Diasmaya diha sa mga Dihito family, mga pamilyas, mga Pipito nga always magapaminaw. O ni atong mga tigpaminaw diya sa Kortihan, labi na diya sa mga kaigsunan na to o mga kahigalaan diya nga nagsunod. Mga Punay family diya, welcome sa atong programa. Tanan kanyong naminaw diha sa Aguho o niya diri sa Lanao. Kumusta din mga Punay sad family diya sa Lanao, atos mga Mirales family. Niya atong pasalamatan si Brother John Punay diya sa Talisay, Dan Bantayan, sa Yapon Trumpa. Niya kumusta di ay sa mga Rosalihos family diha sa Kumbado, mga Pioneers family, mga Puyot family. Niya kumusta lang Sterlos o niya mga Olasiman family diha, tanan nga naminaw diha sa Kumbado, o niya tanan nga naminaw sa diri sa Bitoon, Daan Bantayan, labi na nila ni Brother Duming Bunukan oban sa Tibok Banay iyang family. Good morning. O niya tanan nga naminaw diha sa Paypay, atong mga brad o mga sis diha, mga friends nato diha sa Paypay, diha sa Nazareth, kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome. O niya atong mga tigpaminaw diya sa Bakhawan, diri sa Kawit, sa Mahawak, o niya diri sa ang lungsod Bidilin. Always po nagapaminaw na sila si Brother Edwin Golyemas, no? Maimbuntag, mga Golyemas family, mga De La Cruz family, welcome sa itong programa. O niya ngadtos mga pamilya sa mga Langido, diya sa sentro yun sa Midilin, mga 5 diya family. Niya, kumusta sa atong municipal councilor, Brother Raymond Olivar. Nga ng Brother Felipe Solira, Brother Alex Kanyada, mayong buntag. O niya, nga sad nila ni Brother Terbo Pobadura, atong gipasalamatan sa iyang sound system nga always nagalanog-lanog dinhi sa atong programa. So, ato din ginapahibolo, ato sa ning isalot makadiot, niya ay pamalihog nga public service diha sa Lamintak, no? Niadtong Hulyo 5, 2024, adunay gihatod nga pitaka ni Pantaleon Keith Jotson Humawas, taga Lamintak Sur, palihog, no? Taga Lamintak Sur sa pagsulti kang Pantaleon Keith Johnson Humawas diha sa Lamintak Sur, Midilien, Cebu. Ang sulod sa pitaka, driver license, nakit-an didto sa Edwax, unahan sa Municipal Cemetery. Nakit-an ni Raniel Lirasan, tricycle driver, palihog kinsatong nakaila ni Pantaleon Keith Johnson Humawas nga taga Lamintak Sur, palihog lang sa pagsulti, palihog lang sa pagclaim diri sa DYCM. Ang nanawagan si Raniel Lirasan, driver sa tricycle. Ni ato siyang pasalamatan si
Ranel Lirasan sa iyang kasing-kasing mibati po siya sa unsa kadako ang panginahanglan o kaimportante sa butang sa lain nga tao. So salamat kaayo Brother Ranel Lirasan sa imong pag turnover diri niya palihog lampod sa atong mga kahigalaan diya sa Lamintac Sur kon sa norte sa makaperentihan na minaw sultihi palihog si Pantaleon Keith Johnson humawas aron maklaim ang iyang driver license o gayang pitaka diya sa DYCM. Claim lang diri panahon sa atol sa ato nga program atol sa programa no sa programa din sa DYCM. Okay, padayon ta manghigala sa pagpangumusta atong pangumusta ang mga kaigsunan kay galanto di sa Bugo City. Kutob sa Naminaw dinis Bugo. Ato mga tigpaminaw diya sa Binabag. Kumusta diya ang mga Bersero family, mga Gabiane family diya, mga Olingay family. Atong gina-welcome. Ya, kumusta ni Brother Lino diya sa San Antonio. Anya mga tigpaminaw nato diya sa Lamintac Sur o sa Lamintac Norte. Diha sa Bahi Lapas no, Maayong buntag sa taga Lapas. Kanya tanan nga taga Kabangkalan, Dakit, Bugo City, labi na diya sa mga Lipawpaw family, Maayong buntag. May isang buntag ni retired Scout Ranger Isagane Aratsya diha sa Kabangkalan. Salamat po sir sa imong sound system nga always yung magigamit aron ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto sa imong mga silinganan. Anya, kumusta sa dugmay buntag nila ni Sister Bisabilia, Mr. and Mrs. no, Alan o Sister Bisabilia diha sa Baas. Anya, mga kaliwat ni Anhing Joseph Kimno diha sa Baas. May buntag ng tanan, tumakingsunan diha. Anya, tanan nga taga barangay sa Dakit, labi na diha sa mga pamilya, sa mga Derder family, Stern Merlin Derder o Bansyatiok family. Kanya ngadto sad ni Sister Andrino o siyang pinalangga nga bana diha sa Dakit karon o siya ilang anak. O welcome kamuntanan diha sa Dakit tanang naminaw. Ato mga tigpaminaw diha sa Sambag, Dakit, diha sa Guadalupe. Kumusta diha ang mga Baldosa family? Ngadtos mga pamilya sa mga Humawas, mga Munyes family. O niya, kumusta sad ang mga pamilyas, mga Pilayo. O niya nila ni Pastor Hill, Edoliberio and family. O niya, may basang buntag sa atong mga ngadto nila ni Brother Edsel Ledisma, nila na Ma'am Ibing. Good morning. Tanan dihang naminaw sa Guadalupe. O niya, tanan nga naminaw diya sa barangay sa Udlot, no? Diha sa Marangog, o niya diya sa Tagasa. Congratulations des tanan taga-tagasa sa Seventh-day Adventist Church diha nga na-organize na gyud kagahapon ang tagasa Seventh-day Adventist Church. Aniya atong mga tigpaminaw diya sa Libertad, diya sa Syukon, o niya tanang naminaw diri sa Nailon atong gipangumusta no tanang mga Lipon family. Pamilya nila ni Brother Nelson Lipon, nila ni Sangay Libi Lipon, o niya ngadto ni Anhing Jerry Lipon, iyang mga family nga mga active diha sa Upper Nailon. Ya, kumusta ang mga pioneers family diha? O niya ngadto sa mga tigpaminaw to diha sa Panabilan ni Sister Leoning Damayo, may buntag ni Muster uban sa sakop siyang family. O niya ngadto nila ni Brother Johnny Alboro, bro, may buntag nimo. Brother Wilfredo siguro to aros Cavite naminaw, may buntag ni Brother Frido. O niya ngadtos mga pamilya sa mga Hilig family, mga Mulihon family, ngadtos mga pamilya sa mga Rituya, mayong buntag, mga Bulambaw family, mga pamilya sa mga Canales, mga tanan diha nga naminaw diha sa Nailon atong mga
suod kayong makaigsunan o makahiglaan diha atong gina-welcome sa atong programa. Mga Fernandez tayo family diha, may buntag. Kanya ngadto sad sa mga Son family. Kanya mga tigpaminon to diya sa Gairan, diya sa New Public Market, o dinis daang Carbon, Bogo City. Ato siyang gipahinumduman no atong mga kahigalaan dinhi sa Bogo City, nga kon pananglit mahila bisan sa mga nagkalinlaing mga lungsod dinhi sa norte, nga kun doon na mo problema sa inyong pananaw mahigala nga medyo magkahanap-hanap na, ay mo kalimot sa pagduol sa Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic naa sila branch sa San Remigio pod at bang sa Prince Warehouse Club unya kilid jud sa highway. Makita nimong Icons Optical Clinic on at the same time sila pod ang nagdumala karon sa Biraki Lubitania Optical Clinic dis Bogo City. Unya dinis Bogo City sayon kay dumdomon ang clinic, optical clinic naa sa ubos sa Gaisano at bang sa karaan nga land bank dinis Bogo City. Katong karaang land bank ka, makita nimo diha sa atbang ang Icons Optical Clinic mga higala. Gipanag-iya ta na ni doktor o doktora o doktor Konkon Lobitania. Abli na sila gikan sa adlaw Domingo, kutob sa adlaw nga Bernes, alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5:30 sa hapon. So namoy problema na matikdan sa inyong pananaw, mintras gamay pa ang problema, kay magkadakong problema, magkadako sad ang panginahanglan, gamay pang problema, doola din ninyo aron masulbad ang suliran mga higala. Kay ning mata na to importante ni kay kini mo'y bintana sa atong lawas. So good morning no ngadto sa mga pamilyas, mga Familiara family, kanya mga ngadto sad sa mga Makipig family atong gina-welcome, kanya mga ngadto lang brother Andy Nobal, tanan nga taga Kayang, tanan nga taga Don Pedro, kanya tanan nga naminaw dinis Palambato, og tanan nga taga Bogo City nga nagpaminawan sa atong programa atong gina-welcome. So ugma karong gabi magsugod na jud ang gikahinaman nga usa ka talagsaon nga seminar sa panglawas o sa pulong sa Dios nga ana na i-held sa Prince Inn Hotel no dinhi sa Bogo City, kilid yun sa tindahan sa Prince kanang kilid. Atong ginapahinuduman atong makahigalaan nga mga dili, mga SDA or mga SDA ay lamog lantaw sino religion kay kanang paghisgutan diha naghisgot na sa maing panglawas o pulong si Ginoo. Magsugod na karong gabi alas 6:30, pero pagka alas 7 jud start jud ang programa sharp, kutob ratas alas 9 kay duha na ka oras program diha. So ang arrival na 6:30 no. Wa na'y bayad mga higala. Free na siya nga pagpaminaw nato ang ato pagpaminaw lang kanya free siya na panihapon. So anha ta mga kahigalaan nato dinhi sa Bogo City, mga silingan lugar, kahigayon ta anang alas 6:30 ngadto sa alas 7. 1 week rana, alas 9 usara na siya kasimana matapos na karong Sabado sab. Tagang kitang makuha kanyang ato nga speaker ana si Sir Juby Espinido. Kailan mo ana kay usa na ka aktibo og nadungog nga pulis nga usa ka maayo nga pulis, retired pulis na siya, mo'y magdumala niya na nga seminar mga higala. Okay, sa pagparensunahan sa di pa nako basahon ang mga comments nga niya sa atong comment section sa Facebook. Akong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat brother. Okay, daghang salamat Brother Libe, mga higala.
sa tanang nagsunod na ini nga programa kung sa dugay nagyong panahon nga suki namo Tubig ba? suki namo nga tigpaminawan welcome kamo nga tanan dinha nga nagsunod sa atong programa diha sa Villaba. Sa tanang mga kaigsuunan, kumusta diha sa mga Insinso family? Si Brother Rico Iting, kumusta? Unya dinha sa Tabango, Brother John Quezon ug sa iyang pamilya. Unya kumusta po dinha ni Pare Rogelio Orbuda? Unya dinha sa San Isidro, maayong buntag sa taga San Isidro diha sa Linao nila ni Tata Justiniano Lumapak, no? Kana Star Kualing, Kalusor family, mga De La Piña, maayong buntag sa inyo dinha. Diha sa Daha Diot, sa Isidro Leyte, no? Kumusta mo tanan diha sa mga Itang, mga Aklon family, especially sa mga Mahait family ni Mr. and Mrs. Inting, Alma Mahait, Brother Agri Dakal. Unya, kinini ang kuan pod, kinini ang taas man ta og oras kaning Domingo, tuguti lang gid mi ninyo nga madugay-dugay ta ato sa diayng ipahibalo ang kuan diha sa kinsa sa inyong nagkinahanglan sa safe ba, safe unya inon ta maayo og lami nga tubig, kay tubig magyud atong gikinahanglan araw-araw. Ang Advent water refilling nga naa mamutang sa muhon, Lanaw Daan Bantayan, nagatanyag sila sa ilang dekalidad nga tubig. So kinsa sa inyo dinha ang nagkinahanglan og tubig, lalo na sa may mga events, no? Kuan kanana ang ilado naman ning number na mo ni Brother Libby, text lang mo, kanina text lang mo kay aron nga ato nga makuan niya. Suwayan nako ni og nakakuha na bakas number anila Brother Libby aron makuha po nato sa kanginan. Wala pa number, brother. No? Oo. Unya ang Jupstar Printing Services nag-offer pod sa ilahang dekalidad gyud nga mga trabaho like tarpaulin, mga basketball uniforms o uban pa dinha nga mga inyong tuyo, no? Inyong mga tarpaulin gusto. printing, Brother John. Mga ID printing. Raw ni ang Jobstar Printing Services nga gipanag-iya ni sa mga Miralles family, no? Naaron dia si Ma'am Jofel. Ma'am Job, thank you for being nice. Niya naapo dia si Dong James Ray. Thank you so much niya Dong Jeffrey. Kamong tanan diha nga nagsunod sa atong programa. Okay, dili na lang gid nako kay daghan na magig kayo nga kwanto ni Brother Libby. Kumustaho nato dinha ang atong magigsunan sa Nazaret. Salamat sa walay paglubad nga mga pagbati sa inyong igsuon. Salamat ang Dios ang sa adlaw sa katapusan, daghang mga sorpresa sa atong kinabuhi. Salamat sa taga Nazaret, no? Nga nagsunod sa atong programa diha sa Paypay niya mo sad intawon nga ingnon tanan lang family, friends, brad and sis sa mga Bunukan family, nila ni Ninong Doming Bunukan, Ninang Poret, ni Ma'am Ethel Bunukan, o Ma'am Daisy, o Dingdong Dominic. Salamat kayo ninang kamug yung pamilya muduaw kang mama, no? Salamat kayo anya sa inyo sang mga gasa nga idala kang mama. Thank you kayo unya makarelieve na og gamay sa gibati sa iyahang panglawas. Unya akong pasalamatan ng Dios nga nagahatag ra gyud og inunta jutay nga kahumpayan sa gipamati ning mama. So salamat jud kayo. Unya kinini ang kuan pod akong pasalamatan ang pag-abot kagabi alas 12 gabi gikan sa Manila sa akong pagumangkon si Lovely dihito niya si Dave, si Makmak niya. Salamat kayo niya. Be enjoy sa inyo nga mga plano ug asa mo nga mga resort, asa mo nga mga spring mga to. God be with you sa inyo ha. Okay. Dinha aron sa kinatarkan dagan ubay-ubay tang gabing ginaghanan nga minaw na to diha Brother Libby.
Des kinatarkan. So mayong buntag sa tanan kinatarkan labi na ni Pare Boy Ales. Pre, may buntag diha, pre. Kumusta ni Junjun Ilustrisimo, Sir Arjim, uban silang pamilya ni. Di ba dito na Palawan si Brother Boy, Alice? Dito nagpalawan si Brother Boy. Sa unang mga katuligan na Brother Libby, tuagid lang ang taas nga panahon ni Pare Boy Ales dito sa Palawan kay nagnegosyo man in town Unya siguro dili na gusto ang Ginoo nga panegosyohon, wa na siya kaadtog Palawan, naa na lang ron siya sa ayagid nga gimahal nga isla diha sa Barangay Langob, no? Naaron siya dinha. Unya salamat po niya. Kumusta sad ni Ma'am Prichi diha? Alice man. Ma'am, so na may imong apelyido ron, ma'am? Naminyo naman ka. Unya wa na ko kay bawo sa imong apelyido. And my beloved brother, Konsihal Alan dito, ban siyang pamilya, may buntag sa inyo da. Ninong Berlito Mantaw, ban siyang pamilya, may buntag da. Unya ni brother Brother Nunoy, Brother Nunoy, kumusta? Salamat sa mga panahon ning labay nga imo gikong gisakripisyuhan nga gikan sa isla, gihatod gid ko nimo sa imong pambot diri sa kuan, diri sa kananaang daan bantayan. Salamat kayo. O kunya kanini ang dili na lang gid ta maglangan kay nalangan ra bataw nya nay uban nga gamay ra kayog pailog tungod kay dugayan na kay ang ilang ganahan mamati sa ato nga pagahisgutan sa pulong sa Dios. So sa tanang naminaw karon dinhis Pilipinas ngadtos nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan, kumusta mong tanan dinhan labi na sa Australia nila ni Dani Luloy Lubitanya, ni Pretty Miss Simon, Geraldine Oslington, o sa akong ig-aga da Shirel Olasiman. Ma'am, unsa na mag-gay imong apelyido ron, ma'am? Naminyo magkag Australian yawa magkukaybaw sa imong apelyido. Nila niyo seryo ya karing uba siyang pamilya, no? Ilanday Iris, nanday ko tanan kay yo naliwat ginis imo ni imo mga bata yo dag mga umaga diyo, mga buutan gud manang nindot giding makaginikang buutan kay ang mga anak buutan pod mga matinagdanon kayo. So kuan diha kanana ang maayong buntag sa inyo diha labi na sa mga Rosalihos family, maayong buntag ninyong tanan din na pod si Tingos. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So may isang buntag ni Brother Wilfredo diha sa Kumbado, Bugo, no? May buntag nimo Brad. Salamat kaayo nga padayon gid ta sa pag-alagad sa Ginoo. Ato kuning listener sa radio. Nakalimot lang ko sa apelyido nimo Brad. Okay, ato sang gipangumusta karon si Sir Jerome Patagnan diha sa Danau. Sir, may buntag nimo sir, nag-monitor ka karon sir, may buntag nimo uban ni Ma'am Lucel, no? Salamat sa inyong kuan kanana ang mga missionary minded magunipila ni kabukliman gisulduan ni Sir Jerome diha sa Danau. Unya ang uban sad hinuon na humanas ilang kontrata pero padayon gihapon si Sir Jerome nga nagasuportar buat hilig magun siya aning mga kuan kinini ang mga crusade, no? Salamat kaayo nga daghan say mga liman nga nakatagamtam sa ilang pagsuportar labi na ni Brother Ralph Lo Chavez dinha sa kuan sa Camotes Island. Dugay ning gisuportahan ni Sir Jerome. Unya gikaluy-an gid pud si Brother Ralph kay tungod lagi kay gitagaan magkadagaya si Sir Jerome, iya gid intaw na tagaan si Brother Ralph og motor, tagaan niya motor niya napahimoslan gyud sir sa buhat ang motor nga imong gihatag. Unya sagdi lang eskwela ra ba siya sa Tito Gino sa MBC? Awa siya makakuan IT ang gikuha niya na arapod sa Camotes. Oo, kay ako magod siya nga gi-advisean nga kung magkuha siya theology unya minyo na siya urag lisod gid kaayong hunahunaon para sa ihang pamilya kay tulo na kabuk iyang mga anak. Tulo o upat na ba? Dugay mapastor pod. Unya makuan ako lang siyang giingnan nga sagdi lang pagkuha lang kay akong tuyo unta to kuha sa education.
ko pagkuha lang og laing kurso o makatrabaho na niya ka, anha na lang niya ka, magsige na lang ka og kuan ka na bang unit na lang sa Bible imuhang kuhaon kung gusto gid ka nga magpastor na nga IT ron ang gikuha ni Brother Ralph. Okay, ato ning basahon no ang nakita nato sa tong screen. Ato ning tan-awon ato mga pinalangga nga mga kaigsuonan. Okay, nag-una din si Ma'am Bernice Ay, ma'am. Fernandez Adams. Ma'am, may buntag ni Brother Ma'am. O, ambot mo sarong orasa buntag madre sa ato sa Pilipinas. Thank you, Mama. Bisas imong kabisi diha. Pero, Margabi iron sa ila siguro. oo. Salamat gid kay Ma'am. Ang imuhang mga paningkamot, ang iglesia sa Tagasa SD Church. Salamat, Ma'am. Ay lagkasuko, Mama. Ako din hisgutan kay para balampod matandog ni ang uban kay dili malikayan nga wa gid sila hunahuna sama sa imong gihunahuna ambot kung ipasabot nga ang Dios man gyud mo inaghatag sa tanang mga butang nga maangkon sa tao nga mapahimuot mo Ginoo. Ang uban gud ma'am dawat kay dawat lang unya nara sa sarili. Salamat Mama. Ang Okay. excited nang kaning tag pila na ka irko ng kon irko naman ang simbahan ron niya pila ang usana 120,000 o mo batoy akong nabatian kung dili ni sayop akong nabatian niya dili man na basta-basta nga ihatag na ron usa lang ka tawo ng panahon na. Salamat juga ma'am unya sakto ra gyud na imong himo nga magtigom og bahandi dito sa langit. Sakto lang ma'am kay ang mga pag-ampo sa mga kaigsunan dinha sa kuan diha sa Successful na church. po ang Tagasa Virgin kay na-organize din gihapon. Yes, Church na gyud. na-organisar na. Official na gyud nga church. Niya, Seventh Adventist dako Church. na gyud kaayo og kausaban ang Tagasa kay sa una kanding ra magoy mo pasilong din ha. Okay, nabiyaan maguna ng simbahan na do nagiplano ang Ginoo nga kanang simbahan na magpadayon na siya. So salamat kay po sa mga Mulihon family, mga Fernandez family o uban pang mga kaigsuonan diha nga maugyoy nagadasig nag-nurture sa mga kaigsuonan dinha sa kuan sa Tagasa Church na magoy mga bag-ong konbertido diha kay sa pagbuhat ni Brother Niljon Versiro na amato nga kabig pag-anha gay nako diha bisita gimbitar ko ni paridong Judito Mulihon nagigig istorya nako nga babae nga ingon niya nga kami maminaw mi sa radyo unya napaluap mi ni Brother Niljon niya gi-Bible studyan mi. Salamat gigay ninyong tanan din ha. Unya mo labyog lang ko dito sa minapasok no sa Calatrava. Kumusta lang Sir Nini Solibio, Brother Nunoy Solibio, nila ni Mr. and Mrs. kananang Ariel Fermin no Sir Ginny og sa uban nga mga kaigsunan ni Brother Lunoy, Brother Ricardo Incampo ato gidin taon ning mga listener sa radyo, Brother Living nga nga kabig sa pagpangalagad sa Ginoo. No, salamat kayo sa inyong tanan din ha. Nya salamat po ni Brother Rico Iting niya sa Bilyaba, Brother Libby Siman ni siya. Kapila gid ni taon ni mapalpak ang giplano bautismo magdadag ilisan ni taon niya di madayon ang bautismo pero sa bandang huli na bautismo ha nagyad Brother Rico naminaw man karon may buntag ni dinha og sa tanan nga mga kaigsuonan niya dili ta magkuha na lang gid consume sa tong oras sa mga pangumusta ni buntaga pero madugay-dugay lagi kay tungod manggod duha ka oras man ta every Sunday morning mura po di amo gid nga mapahimuslan sa pagpangumustang dugay sa tanan nga mga kaigsunan unya dinhi namo ikapabuhagay ang among mga pagpasalamat sa inyo nga mga tabang pag-atiman aning buluhaton. Salamat. Okay, niasad si Brother Jix Sumalinog sa Dumaguete. Mayong bundag Brother Live. O niya po si Nuna Hani Monterde Punay. Yung buntag ninyo diha Kuya John o Kuya Live. God bless ninyo og sa mga tigpaminawan ni ini nga programa. Ako na yung kinakusga na yung bayaw, Brother Libe.
ako ning buotan nga bayaw hanay pakantahon niya kanako dire sa radyo kay para sa nang imong talento magamit dinhi sa kahanginan, no? Na nga pakantahon unya taga dire si Regine pod ako natong gisultian kinaama mo'y mga talento ani nga awit. Okay, Brother Libby? Okay ni asad si Brother Ronilo Itang, maayong buntag kaninyo Brother John og Kuya Libby og sa tanang kaigsuonan nga tigpaminawan nining programa og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. May buntag na ba na Saudi Arabia, Brother Ronilo? Oh, matag paingon ako karis bugo. Pari sa radyo, awa na ilaing masintro sa akong hunahuna, ikaw gyud. Kay dili ka gyud kuan salamat sa imong kadasigon sa pagpaminaw sa pulong sino, pagpakaon sa imong kalag sa pulong sino dinhi sa atong programa. Thank you, Brother Ronilo. Okay, niya pa siya mensahe. Kuya Libby, request ko og awit, Mingaw ang Langit. Ipahinungod nako sa akong mga kaparintihan diha sa lapas og sa mabuli. God bless sa pagbasa. Okay, ato ning i-play karon Brother Ronilo. So, pahinungod ni mo ni sa mga kaigsunan nimo, imong pamilya diha sa lapas, mga parinte og sa mabuli. Mga itang pamilya dito. Kinsa ba tong buutan bitaw gyud nga igsuon na to negosyante ni Bugo itang sa to iya tong parinte atong namatay mas. Chudulo, itang parinte po niya. Parinte po to. Ang tinuod lang gid pagkasulti yun. Kini si Brother Chudulo, ako lang ay mahisgutan ha kay Anhing Chudulo. Ha? Maglikay-likay na ako atos iya. Insa ayaw brad kay malipay kay unsa mapudtong igsuona nga kanang ihang mga baligya ipahatak kanang mani dayon na niya og plastic unsa panay umang maikog man ta mauwa na tamuagi kay tungod magud ingon ana kay negosyo gud na nya pero sakto ra gyud himo ni Brother Chudulo gid nga kanang nay panahon dugay ta makatugig missionary minded po to siya Brother John kay dias ila magpatukar gyud siya unya magwali to siya sa parinte ni Brother Ronilo. Parinte to po niya. Di man kuang gipud to siya kay relihiyoso kay born again magudtupon. Magwali mo tundaan sa born again. Yes, unya iyang na-upgrade ang iyang pagpanglagad sa Ginoo. Sige niya paminaw sa tong programa sa radyo nakasabot siya, may alagad siya sa Ginoo. Namatay gid siya diha sa iyang pagtuo in town. Nang daghan kaitog mga nabuhat sa ato nga bililhon kayo nga mga butang nga maka inunta dili nato malimtan tong mga buhata. Okay ni asad si Lane of Keria. Alangob ni kinatarkan. Mayong buntag ninyo Kuya John o Kuya Live. Niapod si Bradjo, si kuanin siya. Si Paring Jo Tundag to Australia. Ay makaingon lang ta nga namingaw na nalahi na mo yung Facebook unsa ni siya Paring Jo. Bradjo yang account Bradjo dong. Bisan tuod og nalayo ka pero pag tunga ni mo sa tong programa doon ra gihapon naa magigoy mahinumduman aning bataas o gamay pa kay maligo ni siya mangita ni siya asa akong breath ang breath. Kumusta di Singapore dong? Hope nga okay lang Australia ni siya. To na is Australia wa na ni Singapore. Sa una Singapore, yes. Australia. Kano Australia na. Kumusta diha? God bless them. Okay, ang mensahe maayong buntag kaninyong duha mga kuya pare. Kuya Libby o Kuya John, ang Dios kanunay magabendisyon o magapanalangin kaninyo kanunay. Amen. At last, nakapaminaw na usab taliwala sa kabisis kinabuhi. Yes. Tungod aning nature sa atong panginabuhi. Nagpaminaw gikan diri sa Western Australia. Okay, salamat daw. Wagid ka makalimot sa atong programa. Kanya ni asad si Sister Lia Muñez, wala madungog ang iyon tingog. Wa madungog ko ng tingog.
Wa madungog ang tingog. Tanaw ko na ito, lingi ako nga itong monitor. Mura magkuhan na, Mader. Di ka sa imong radyo diha, Mader. Di ama may monitor, Doray. Kuan man na siya, Facebook. Sa Facebook, di ay, oo. Niya pagin siya mensahe, mo dayon nun, pagkuha trumpa, wa may tao God sa inyo, Sister God. Kay nagka-istorya mo yung Brother John. Kasi kung nugo na inyong trumpa, ito gamitan siya. Pwede rin na gamiton ihatag ko niyan trumpa. Pero lisod mo sa gayo ko, manay tao ila. Ang kuha na, ang way, doon naman ni si Mother Liyay gihatag sa ako nga Yahweh, diha sa balay. Unya, mutning Yahweh. Pero si Daijina anak mo ay kuan, si Daijina anak mo ay sagad maglantaw-lantaw din ha. Mother, tungod gud sa akong sitwasyon, Mother. Murag di na ginhinon ako duaw-duaw diha, pila lang ka bisis ang kaduaw ko diha. Di gani ko kapangabli. Maratong kausang nakaabli ko. Wa na gid ko ka kuan din ha sa balay. Nabalikan ako pero igo na lang sa kong mulantaw diri na ko sa ibabaw tan-aw na ko dihay panahon nga ning kuan ko kitan-aw na ko ang dito sa likod sa tubang okay raman. May kawara anaya ba no? Wa sa ko kay baw kay ang anay di man na mo tiras gawas aring na sulod. Wa sa ko kay baw ug unsa di na ra ba kapuyan ng balay sa ataking anay? Mo ataking anay niya mamuyo sa mga diwindi pud hinuon. Naapoy mga laing linalang nga mamuyo anang mga bahay nga labi na kay peaceful kay nang ilahang lugar diha unya ubos man gud na kanang naay bahay nga dako diha mo ibabaw mo ubos ibabaw jutay ana kanang bahay nga dako ngari sa nagatubang sila kanang mura og ilahang tiris-tiris naagi mga kuan diha mga ubang linalang nga nagpuyo anang baya pod. Pero diha sa ilaw wa ko kabantay pero nabantayan ako katong bahay nga dako so sa lain nga medyo bunto na pod. Niya pa siya minsay hingtingog hingtingog ganiya wa mo tumutiyog karon tingog na. Okay. Salamat kayo Sister Leah. Niya ato ning tanaw ning pikas usa nga screen tagdon taning mga atong mga kaigsunan nga nag-like og nag-send og heart sa atong programa. Aritas mga nag-like niya si Brother Ronilo Itang, Siloy Del Tam, Ronimar Anciano Morata, Erlinda Neri Istaura, Edwin Notarte, Lowe G. Amoroto, Plinius Gisibel, Jivne Jeris Malati, Leah Muñez, Tata Likay-Likay Sanglitan, Climaco George NG, Anisito Priscilias, og Sayang or Sayang. Okay, aritas mga nag-send og heart, mga nag-love sa atong programa. Okay, ato ning tanaw ni si Jeannie Rama Fermin, John Michael Senko, Eljon Tonyakaw Nidja, Ronilo Itang, Edward Generías, Jufel Bruniula, Deheto Miralias, Gloria Ferrer, Emelda Osabel Buratso, Rosa Lalican Iscario, Angeline Mendoza Macias, Rosalyn Meinit, Oslington Jing, Jeremy Lovero, Virgilio Patindol Rivera, Rois Aileen, Chael Notario Aragon, Kevin Cultura Hugo, og Celine of Keria. So, as of this time, maunay ato Tuan na ni Ron sa Brother Kevin sa mutuan. Nakabigbe ni sa pagpanglagas Ginoo Pods Paminos ng programa radyo sa diri pa sa Danbantayan, Brother Libby. Dong, may buntag mo dong. Kumusta na ibang kinabuhi karon? More kanin siya kanang tunan ni nagpuyo dito sa Kubutuan si Huning Uli. Taga-butuan man taga-butuan sa iya lang pag-eskwela mo nang naari siya dire. Amot nagtrabaho, basing nagtrabaho na po siya Dr. John. Wa lang ni mahibaw-in Nagka-graduate naman siguro na siya. Oo. Wala mahibaw-in nagtrabaho na baka ni. Okay, mo padayon ta sunahan apag yun ni paymin siya atong basahon mo uli ko basta maayong timpo
manohol ra kog palimpyo basin na ay bitin. Oh. Okay, salamat. Magampo alam Mr. Lia nga Pwede ra, maayo ra Mader. tempo. Mader, pwede ra ako mo imong suhulan. May na lang sa 9 taon. Makapalit ta og kanana ang kuan, kan diaper. Pwede ra, Mader. Ako ingnon nimo nga manghinlo ko diha. Og naay bitin po din mudagan na sa gitpod ko kay mahadlok mo ko anang mananapa, Mader. Di ba manakop makagbitin ra John? Sa una makadakop ko bata pa kay kung sunada mo kay ta karon on sa naman no ning mukurog na matong tuhod sakto na tas edad. Karon ikaw na dakpons bitin. Okay niya si Sam Lozero. Brad, kumusta? Kanunay kong maminaw ninyo. Si Sam Lozero de ini sa Upper Kagkagan Church. Salamat Brad Sam. kayo. Ni arag hapon Brad Sam nagpabilin guwapo parehas sa imo. Salamat sa imong pagwaray kanunay bitaw gini Brad Sam. Amigo magid mi ani niya Brad Libby. Unya maka maadto gani ko dito muduol gyud intanay makigistorya. Naa man po'y uban maghuwat og duolon. Di managad kay gustong magpatagad. Unya di na nimo matagad komentaryo na kay ni Brad Sam lahi ni siya. Duol gyud mag-istorya amigo ko man gyud ni niya. So Brad Sam, salamat ha. Yung tanaw mo gani, yung pasabot nga hintagad, yun siya ito. Yes. Ano na pa, Sterlia Muñez, mahadlok ang di sa ako. Oy, wala man ko'y nahibog. Asa ni, nahibog ngan. Pag uli na ako, Dili, ang pasabot. Tingalig, nangahawa. Ang gipasabot nako sila. Mader, kinimbay mga di Kaya nakapuy-an. ko. Naagi dili man na ingon gid nga kuana na ang bay gid nga di nakapuy-an naagi mupuyo pod. Mana nga May mga ilaga, mga tuko. basta di ilaga na apod. Sa bitin mo puyo, mana nga limpyuhan. Hinon kinimbitin labay ra gina siya. Mo stay lang na og kuan dihag pila ka days ka pero magsige ra man na og lakaw. Pero og ganahan na musti nindot nida bugnaw-bugnaw ning higda. Pero asa mo sad siyang makaon nga mangita mo ginagpagkaon niya di naman na mobalik sa iyang gigikanan kay permanente man ang abante kay lahi man ang nature aning bitin. Magsuroy-suroy ra gina siya permi ng abante niya di na kahuna-huna pagbalik murag may sa tao pa may Alzheimer. Wa man ni atras no ang bitin. May atras na nahinoy tuyok. Kambiyadas atras na. Forward na siya. Okay no. Ingon din nga kaluoy pod Australia. Okay. Matang sunahan atong hayon si Brother John sa pagampo sa di pa nato hatag kaning request ni Brother Ronelo. Brother John? Okay mga ikala magampot. Dalang panan og makagagahom na mo nga Dios. Ikaw ang Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang among giila ug gialagaran nga Dios. Mahimo kang Dios ug hari sa among kinabuhi. Karong buntaga magapanalangin ka niini nga programa nga unta o Dios mahimo kini nga kasangkapan ngadto sa kalain-laing lugar o dapit nga naga kinabuhi pa nga dili sa dalan nga gusto nimong ipasubay. Panalangin ang tanang nagapaminaw karon dasiga lig-una ang ilang pagtuo o ang uban Ginoo tagaig kay gayonan nga mahangpan nila ang mga pulong sa kamatuoran. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among manluluwas. Amen. Amen. Okay, ni ang mga higala ang awit no nga requested ni nga kanta ni Brother Ronelo Itang kay nindot kaning awita gipahinungod niya ni sa iyang tanang mga kaparyantehan, iyang family og makaparyantehan sa lapas og sa mabuli. Okay, mingaw ang langit. Tapaminawan nindot ka higala. Okay, di man mingaw ang langit lain ba ni ang napatukar na to. Okay, ato ning pangitaon higala ang mingaw ang langit. Ato ning tanaw no kay dera mingaw ang langit. Okay, asa na ni? Lain man ang ning tukar. Okay, dira. Mingaw ang langit.
Unya kining awita mga higala nindot kay ni kay mingaw kay langit kon ang atong pamilya wa dito. Amahan o ginahan sa Dios kamo
Okay, daghang salamat sa awit Mingaw ang Langit. Okay, mo ato na tahigalas pagbasa sa pangutana. Okay, di pa yung mensahe Sister Leah. Ako raba usa baya. Wala baya ko'y kahigdaan. Wala jud tuwa sa dating sa totoo wala jud atoa sa dating dautan. Okay, adto na tahigala sa pagtubag sa pangutana atong oras no kay alas 8:48 mo undang tani mga alas 9:25 karon nga gabi. Okay, karon nga buntag nga gabi. Naanad mo tayong programa sa gabi, Brother John. Ya kay nagsuga mo sa tadiri murag gabi masag diata sa sulod no. Okay, ang pangutana mao ni atong tagdon kaklaro reaksyon ni Brother John. Kaklaro anang pulong gihinluan na sa Dios nga mga mananap ang nakita og nag-ingon pa jud siya sa Mateo 15, walay mosulod sa baba nga makahugaw sa tao kundili ang mugawas ra sa baba ang makahugaw sa tao. Busa kon mituo ta kay Kristo mukaon na ta. Salamat. Kay mo na'y pangutana ba John nga atong saluan kay kagabi nakaisgot mo siya ang kagabi manggod na anya aduna siya kanang inon tanan lang gyud instant reaction na niya iyang reaction. So dili man sa gyud pud hinuon mi ka-blame nimo kung ang imo gyud nga gusto ang imong kaugalingong plano, imong kaugalingong huna-huna. Moingon ka nga kaklaro ni ana gihinluan mga mananap niya sa Mateo 15. Wala gid mi mag-ingon dili ni klaro. Gihatagan ka gani og komparison ni Brother Libby kagabi kay kadtong nagkalain-laing matang sa mga mananap nga sulod sa habol nga nakita ni Apostol Pedro, tandaan, gituntun to gikan sa langit kalit nga gibira sa langit panan-awon to nga nakita ni Pedro. Nakabantay mo og naapil ba didto ang walay kapay og walay himbis? Wala. Wa giapil. Ngano man sa mga dagat sa walay kapay gul mahugaw mo sana dili man na ipakaon. Unya mo ingon kang gihinluan na ang gihinluan ra di ay ang mga mananap kay nagakamang nagasaguyod man na di ang gisgutan. Physically do na gay mga problema ang tao kay naa may mga taong nahimugso nga wa magasahis paglakaw kay naay mga bakol o uban pa nga mga physical defect. Bisan unsa pa ng sitwasyon o matang sa tao gihinluan as Ginoo kay kita lagi nahugawan man tungod sa sala. Unya mga mananap bitaw na gitagaan kagani og tinaw nga komparison sa Biblia nga ang tao gisimbolo na sa Dios og mga mananap. Tan-awa sa Mateo 25:31 unya ngadto sa 34 dayon sa 41. Tan-awa unsay gisulti dinhi ato ragud ni nga kanana ang hatagan og kahigayunan sa pagsabot kay aron gud nga masabot gyud nato ang kamatuoran. Dili ba kay atong hatagan lang sa atong kinaugalingon nga pagsabot unya wa nato hinuon masabot ang gipasabot sa Dios. Tan-awa ra gud dinhi sa Mateo kapitulo 25 kung ato ni nga tan-aw dinhi nga ang tao gisimbolo lagi gilarawanan sa Ginoo gisimbolo og mga mananap. Mao bitaw to nga si Pedro nalibog siya sa iyang huna-huna sa kahulugan ni adtong panan-awon nga iyang nakita. Kanang pulong kahulugan dunay buot ipasabot og ang gipasabot ni adto mga katawhan dili gyud mananap. Niya pamatiin ni aron makuha nimo ang sentido gyud sa gipasabot. Sumala dinhi sa Mateo 25
31 ngadto sa 34 o 41 akong basahon ha niya nag-ingon dinhi. Og inig abot na sa anak sa tao. Kining anak sa tao referido ni ngadto kang Kristo. Og igabot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya og sa tanang manununda uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. So sa pagbalik ni Kristo, dili siya mag-inusara kundi muuban ang mga manlulunda sa langit ug dili kay magpakataw siya pag-usab kundi siya magalingkod diha sa iyang mahimayaon nga trono. Kung maghisgot kag trono ang mulingkod diha hari. Tandaan ninyo kana. Niya tan-awas 32. Og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Naghisgot nig mga hayop unya gihisgutan gani dinhi ang karnero og kanding. Tanaw ha karon kung imo gyud ni siyang literalon tanawa may pag-asa diay ang kanding ug ang karnero nang naas bakante. Tanawa ug ang mga karnero iyang pagapinigon sa iyang tuo apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Siya ro naman pod ug dili magiyahan ang inyong panghunahuna ug pagsabot mananap man ni ang gimensyon dinhi ang gibanggit dinhi pero ang gipasabot ni ini mga katawhan, mga tao nga sa pagbalik ni Kristo duna lamay duha ka matang sa mga tao, karniro ug kanding, but ipasabot matarong ug dautan. Ipadayon nato og pagbasa. Nag-ingon dinhi, ug ang hari magaingon diha sa iyang tuo, umari kamo mga dinaig sa akong amahan. Kinsa man tong naas tuo? Mga karniro. Unya umari kamo mga dinaig sa akong amahan. Panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Tanawa, kung literalon gud nimo, ang mga karnero di ay maadto dito sa gingharian sa Dios. Unya kadtong mga kanding anam to siyang wala. Atong basahon ang 41 nag-ingon dinhi, matud pa unya ang hari kinsa may gipasabot ng hari si Kristo kay naglingkod gud siya siyang mahimayaong trono. Unya ang hari magaingon kanila diha siyang wala. Mao tong kanding. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manlulunda. Tanawa kanang kalayo sa impierno kuana ang gitagan-ana na ang yawa ug sa iyang mga manlulunda pero dunay mga tao nga maapil ani nga gisimbuluhan og kanding. Kay kung literalon nimo kanding ang kauban sa yawa dito sa kalayos impierno. So gitagaan lang ka og giya mahitungod yana nga kadtong mga mananap nga nakita ni Pedro sulod sa habol, wala gid atoy makita nimo ditong walay kapay o walay himbis isda. Nagakamang nagasaguyod mga mahugaw ang gisgutan. Kay lagi nagkalain-lain man ang rasa sa tao ug unya ang tao sumala sa Roma 3:23 nang tanan nakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. Ug kun atong basahon ang gipamahayag dinhi sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 10 ingon niini ang gisulti pinaagi sa maong kabubuton kita nga hinlo gikan sa sala pinaagi sa makausara ug dayon nga paghalad sa lawas ni Hesukristo. So ang gihinluan ang tao kay nahulog man ta sa sala, nahugawan ta sa sala, muning gisgutan pinagi sa maong kabubuton kita na nga hinlo gikan sa sala. Gipahibalo sa Dios ang tao nga gihinluan niya ang tao nga nahugawan sa sala. Dili kay kadtong mga mananap nga mahugaw maoy gihinluan sa Ginoo. Kay kung mauna awa tay labot nga mga tao kay ang gihinluan mananap man di ay.
Kung atong tan-awon gyud dinhi ang gihisgutan, ang gihingo dinhi og pinagi sa mong kabubuton, kita na nga hinlo gikan sa sala. Nahugawan man ta sa sala, kita mo igilimpyuhan sa Dios, dili na ang mga butang nga mahugaw nga dili ipakaon sa Dios maoy gihinluan. Pamati iragod dinyo dinhi ang gihisgutan sumala sa unang Juan 1:9. Akong basahon na, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon nga tungod ni ana mupasaylo siya sa atong mga sala ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Tin-aw kayo, klaro kayo, adto gigas dili klaro, dili tin-aw nga moingon ka nga ang gihinloan ang mga mananap nga mahugaw. Uy, wala gid na mahitabo nga ang Ginoo naghinlo sa mga mananap, ang gihinloan ang tao. So, mao ni ang gihisgutan dinhi sumala ng Pedro kapitulo 1 versikulo 7, kini ang inyo dapat nga pamatian. Nagingon aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginasulayan pinaagig kalayo, bisan tuod kini madugta ra musangput ngadto sa pagdalaig sa paghimayo og pasidungog ni Jesucristo sa pagpadayag sa unya ni Kristo. Mao ni ang kini ang gihisgutan dinhi, no? Nga naghisgot dinhi nga mapadayag ra unya diha kang Kristo. Ngano man mapadayag kay ang tao man mo igihinloan dinhi, mo ni ang gihisgutan dinhi, kanana ang dinhi niini nga mga bahina, dili ng mga mananap nga gihisgutan diha nga dili ipakaon unya. Giingon ninyo nga kaon kay limpyo na, ay wala gyud na ginapasabot dinha sa Biblia nga gihinloan na ang mga mananap nga mga mahugaw. Wala. Kung kining mga bahina inyo gyud nga hatagan sa insakto gid nga kahigayunan sa pagsabot, nganong dili gud masabot, apan kay dili man lagi hatagan og pagsabot kay ang dipinsahan ang kaugalingon man nga gusto, mao hinungdan hinuon nga hangtod karon nagpabilin nga mahugaw kay nagsigig hugaw-hugaw, kay nagkaon sa mga butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon kanang mga butang nga mga mahugaw. Kanang gihisgutan sa Mateo 15 nga walay isipon mahugaw ang nagasulod kung dili ang nagagula. Sa inyong paghuna-huna mga butang na nga gidili sa Ginoo nga pagkaon, ang gipasabot diha nga magasulod unya magagula kadtong mga butang nga nagagula sa imong baba ug ngabil sa pagbuling sa dungog sa uban, mauna ang gipasabot nga makapahugaw sa tao. Pero sila traditionally ang mga Hudiyo gikinahanglan manggod nila nga mangaon sila manghunaw gyud, kay kung mahitabo nga mukaon sila nga dili makapanghunaw, giisip na nila nga nakahugaw sa tao. Unya tan-aw ra gyud akong basan mo man ni ang gihisgutan nimo. Nag-ingon dinhi namatod pa unya gitawag ni ang mga tao miadto kani og mingon siya kanila, paminawa og sabtan ninyo kini. Dili ang magasunod sa baba maong makapahugaw sa tao, kundili ang magagula sa baba kini mao ang makapahugaw sa tao. Tandaan ninyo na gisabot dayon ninyo nga okay nang kaunon tong gidili sa Ginoo, tungod kay di man ang magasunod sa baba mong makapahugaw sa tao, kundi ang magagula sa baba mong makapahugaw sa tao. Kay inyo magong putlon gud mo nang dili gininyo makuha ang sentido. Ipaday na tog basa. Unya miduol ang mga tinun-an ug miingon kaniya, nasayod ka ba nga ang mga parasiyo gingilaran sa ilang paggadungog sa imong sulti? Siya mitubag nga nag-ingon, ang matag usa ka tanom nga dili tinanom sa akong amahan nga langitnon, kini pagaibton. Pasagdi lang ninyo sila. Sila nga mga magtutultol nga buta, ug kun ang buta magaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Kung imo po ning literalon pagsabot, mao na. Physically, buta. Pero ang hisgutan nini,
buta sa kamatuoran, ang buta magaguyod o buta, nga naman, tungod kay naay mga pangulo, mga pastor, mga ministro, pangulo sa simbahan, buta sa kamatuoran, ang mga membro, buta po nagiguyod, o buta, ang buta. O kunya sa gahong mga hulog silang duha, kay sa adlaw unya sa katapusan, gipasabot man sa gahong maong adlaw sa paghukom, sila mahimong mahinukman. Karon, sa pagsulti ani ni Ginisos, ingon ni ini sa 15, pamatian ninyo. Apan si Pedro miingon kaniya, isaysay ka namo ang sumbingay. Tanawara, sa gipamulong ni Kristo sumbingay, pero ang inyong pagsabot literal. Mao man ay hinungdan hinoon, nga dili ginyo madawat ang tinuod nga gipasabot kay ang inyong paghuna-huna manggod maoy insakto wa ang gipasabot sa Biblia. Si Pedro nangutana nang unsam ingos Pedro ay miingon kaniya isaysay kanamo ang sumbingay. Sumbingay di ay to dili to literal nga ingong wala isipong mahugaw ang nagasulod sa baba kundi ang nagagula sa baba sa tao. Karon atong ipadayon pagbasa. Ug siya miingon kanila wala bagihapon usab kamoy pagsabot. Lisod ding tao nga way pagsabot kay di gyud na makasabot bisag gipasabot na. Ipadayon na tog basa. Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa baba moagi lamang sa tiyan og unya igaat itsara sa gawas? Magasulod sa baba moadto sa tiyan nya itsara sa gawas? Apan ang manggula sa baba nga gikan sa kasing-kasing, tan-aw na ang manggula sa baba gikan sa kasing-kasing wa magikastiyan, wa magikastinae, gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Unsay nagagula sa baba nga gikan sa kasing-kasing, kana ang makapahugaw sa tao. Unsa maning mga butanga nga gikan sa kasing-kasing mugula sa baba sa tao nga mo'y makapahugaw. Ipaday na tog basa nagingon kay diha sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang huna-huna. Tanaw daotang huna-huna, pagbuno, panapaw. Unya kini ra bang bahinang gihisgutan ni Kristo mga sugo ni diha sa 10 ka sugo? Meaning nga ang tao di ay nga naglapas na 10 ka sugo, mga hugawan nga naman gilapas ang kasuguan sa Dios. No? Pagbuno, ganda utang huna-huna, pagbuno, panapaw. Naamanis na po sugo. Pakighilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panultis pagbuling sa dungog. Mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan ang pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. Ang gipasabot ni ini ni Kristo, kadtong balaod sa mga Hudiyo, kay dunam sila balaod gitawag Misna Law, mga 39 ni ka mga balaod sa mga Hudiyo nga ilang gipuno, ilang gidugang sa balaod sa Dios. Mao ning gigsulti dinhi si Kristo, mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan unsa may makapahugaw sa tao? Pagsaksig bakak, pagbuling sa dungog. Apan ang pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. Ang gipasabot ni Kristo nga dili walay mahugaw nga magasulod, kundi ang makapahugaw sa tao, kundi ang naggula kadtong mga dautan nga mga butang, pagbuling sa dungog, pagpatay, panapaw, pangawat ug uban pa. Pero ang pagkaon nga dili manghunaw, dili na maoy makapahugaw sa tao, kay ang gihisgutan dinigod mga traditional belief kini nga iya sa mga Hudiyo. Unya inyong gisabot hinoon nga ang nagkaon, ang inyong gisabot ba nga ang wa itugot sa Dios nga ipakaon na. Tagaan tamo og tagaan tamo aning mga punto dinhi sa gisgutan sa Biblia parang makuha gid ninyo ni ang punto. Dinhi sa Isaias kapitulo 66, no, ato ning basahon dinhi sa Isaias 66:15 ngadto sa 17 pamatiin ninyo. Nagingon, kay ania karon siyuba muanhi uban sa kalayo, ang iyang mga karo mahisama sa limpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban ang kabangis ug sa iyang pagbadlong uban sa mga siga sa kalayo. Kasuko ug kabangis na gyud ang gisgutan.
Ang tao masuko na, mabangis na gani ang tao. Ang gikinahanglan ana patay. Pero ang sa Ginoo dili paghukom niya kay pinaagi sa kalayo siyuba mo pahamtang sa hukom. Ang ihukom sa Ginoo kalayo. Kinsa man ning iyang hukman sa kalayo kay mo paham kay ingon dinhi kay pinaagi sa kalayo siyuba mo pahamtang sa hukom. Og pinaagi siyang espada ibabaw sa tanang unod og ang mga pinatay ni Hioba daghan. Tanawa, ha? Naghisgot dinhi ang iyang mga gipanghukman daghan. Naging kinsa man ni kadtong nagbalaan sa ilang kaugalingon ug nagputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usas des taliwala, nagkaon og unod sa baboy. Tanda na kay ang baboy gidili man gyud na. Og ang dulumtanan mao tong mga ubang pang mga mananap walay kapay gulahimbis gen nabilong nas dulumtanan. Og ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan nag-ingon si Hioba. Bihuna-huna, kanus-an niya hukman sa kalayo kay Hioba mo pamtang sa hukom, pinagis kalayo, kanus ang paghukom sa nagkaon sa gidili sa Ginoo sa adlaw pas katapusan. Ang tanan nga nagakaon sa unod sa baboy, hukman sa kalayo sa adlaw sa katapusan. Ning abot na ba ang adlaw sa katapusan? Wala pa. Natural nga wa pay gihukman sa kalayo sa nang nagkaon sa gidili sa Ginoo. Karon mo ingon mong ipakaon na kay nahinloan na. Mahimo ning bakak ning bersikulo ha. Kay sa adlaw sa katapusan ang tanang nagakaon sa gidili sa Ginoo sunugon pinaagis kalayo. Unya mo ingon mong ipakaon, nakabantay ba mo og kang kinsa ning teorya nga magsugo nga ipakaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon? Iya na ni Satanas. Hinumdumi nga si Adan ug si Iba gibutang sa Dios didto sa tanaman sa Eden. Gibauran sila, gisultian sila sa Ginoo, ha? Nga makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan ang bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan dili kamo magkaon sa bunga ni ana ni maghikap kay sa adlaw nga mokaon kamo ni ana mamatay kamo gayod. Tan-awa ha, mo ni ang gikuan sa yawa, ang Ginoo gisulti nila. Karon pag-adto na sa yawa, gisugo man sa Ginoo nga dili sila mamatay, ning kaon si Adan ug si Iba. Ang gisugo pagpakaon ang gidili sa Dios, wa gyud magsugo ang yawa nga kauna nang gitugot sa Dios ang gidili. Busa sa kapanahonan ni Adan ug ni Iba, nakakumit sila og sala, gikaon nila ang gitugot sa Dios. Ang wa pod gitugot sa Dios ilang gikaon. Ngano man kay gisunod nila ang yawa. Daghan gid mga taong nagsunod sa doktrina sa yawa, kaon na tanan. Hinumdumi baya gyud nga sa adlaw sa katapusan ang tanang nagkaos gidili sa Ginoo sunugon sa kalayo. Unya ingnon yung ipakaon na, kay gihinluan na, dili na madala na nga huna-hunaan ninyo kung Biblia mo ibasihan. Sa Pilipos 3:19 nagsulti, ang ilang dadangatan mao ang pagkalaglag kay ang ilang Dios mao ang ilang tiyan. Tungod sa tiyan ang tao naglapas gyud sa gisugo sa Ginoo, unsay dangatan ang pagkalaglag. Kung gusto gani mong malaglag, halakaon mo sa gidili sa Ginoo. Pero gusto mong maluwas, biyain ninyo na ang gidili sa Ginoo. Kay klaro sa Biblia nga ang nagkaon sa gidili sa Ginoo, iyang pagasunugon, pagalaglagon sa adlaw sa katapusan. Dili ka malimot sa gisulti ni Ginoong Hesus. Dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Mateo 7:21. Gisupak ganin imo ning kabubuton sa Ginoo. Mao nay pag-ingnon nga karon pa lang daan ka nang ginahukman para ka gyud sa impierno. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ini mga bahinan. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Salamat po sa follow-up nga pangutana sa ginaisgutan kagabi nga naghisgot sa dinhi nga kaklaro kuno anang pulong gihinluan na sa Dios. Mga mananap ang nakita ug nag-ingon pa jud siya sa Mateo 15, walay mosulod sa baba nga makapahugaw sa tao, kundili ang mugawas ra sa baba ang makapahugaw sa tao.
busa kun mituo ta kay Kristo mukaon na ta salamat. Okay. Kung maunay atong pagtuhigala, wa ginato tugkara og sabta ang nakasulat diha sa Biblia. Ang imong pagtuo diha sa Biblia nga pulos na gyud literal ang gisulti sa Biblia. Ilebe daghanang mga parabulo diha, mga sambingay, mga simbolikal nga naa sa Biblia. Nga kung sabto nimo nag literal masayop na tamahigala. Dinhita sa imong gisgutan ka klaro bitaw pagkasulti. Pero kining pagkasulti as Ginoo sambingay ni, simbolo ni, simbolikal ni. Kanang pag-ingon niya nga gihinluan na ang gipasabot ni anang mananap mga higala nagsimbolo na sa tao nga mga hintil nga gituhuan o giisip sa mga Hudiyo nga mga taong dili balaan, mga taong mahugaw. Munay ilang konsepto nga bisan gani sa pagpakig-istorya bawal na sa ila tungod kay hugaw, kay mahanginan unya sila. Bawal nga mabisita ka silang balay. So dili pwede. So grabe kay stricto ning mga Hudiyo. Unya kay kini si San Pedro kay nahimo na siyang Kristiyanos kay nagsunod kang Kristo, apostol siya. Wa pa mawa siyang unahuna nga ang ilang pagtuo sa mga hintil mahugaw og di balaan. Di sila mutagad sa mga hintil. Di sila makikistorya. Di pwedeng mamisita sa mga hintil. Pero ang kaluwasan sa Ginoo pag-ani ni Kristo gitanyag alang sa tanan, mahudiyo ka man og dili hudiyo, kay pantay ra sa pagtan-aw sa Ginoo ang tanan tao sa kalibutan mo hinungdan nga si Kristo nagpakamatay sa krus sa Kalbaryo alang natong tanan mahigala, hudiyo og di hudiyo. Kay sa Juan 3:16 gihigugma sa Dios ang tanang tao sa kalibutan mahigala. Nga tungod ni ana gipadala niya ay anak nga bugtong nagpakamatay sa atong dapit imbis kita untay angay ilansang sa cross. Gitubos niya higala ang silot sa atong mga sala. Kay impierno man unta atong sangkuan, pero pinaagi sa pagtuo kang Kristo higala, mahudiyo ka man og hintel, mituo ka, misunod ka niya, dili na ka masilutan sa impierno. Kay alang sa mituo ngadto kang Kristo, gitubos na ni Kristo ang silot sa imo og sa akong mga sala mahigala. So muna'y gipasabot sa buhat Jis, simbolikal gani, di na literal. Kanang mananap niya, amo nang gibalik-balik, nagsimbolo na nato nga mga dili mga Hudiyo. Nga giisip sa mga Hudiyo, mga hugaw di balaan. Tanawa na gudo sa Daniel City, imong makita diha ang upat ka nagkalanlaing mga mananap. Ang una, leon nga naipako sa gila sa iyang buko-buko. Ang ikaduhang mananap, usa ka oso, may gitangag nga tulo ka bukbukog nga gusok siyang baba. Ang ikatulong mananap, leopardo, dunay upat ka ulo o upat ka pako siyang buko-buko. Ang ikaupat, usa ka makalisang makahadlok mananap. Ang iyang ngipon puthaw o niya may napulo ka mga sungay, mga higala. Kung imong tanaw ang Daniel 7:17, katuloy mga mananapa, dito literal, simbolikal to mga higala katuning gawa sa dakat, simbolikal to. Nga naman, unsaon po ang dagat sa Biblia, nagsimbolo po na sa katauhan, kanasuran o pinulungan. O ang mananap diha sa Biblia, nagsimbolo po sa Daniel 7:17, nag-ingon ang Dios, kining upat ka mananap, Daniel, nga imong nakita, mauni ang upat ka mga hari o mga ginharian nga manindog nining kalibutana. Nagsimbolo di ay sa mga hari o mga ginharian. Katong Leo, nagsimbolo sa ginharian sa Babylonia. Ang hari si King Nebuchadnezzar, o niya, ang usa ka uso, nagsimbolo sa ginharian sa Medo-Persia. Ang hari, mao si Cyrus II. Ang leopardo nga dunay upat ka ulo, upat ka pako, nagsimbolo sa ginharian nga gipanguluhan ni Alexander the Great. O niya,
ang ikaapat nga mananap nagsimbolo sa ginharian nga gipanguluhan ni Julius Caesar niadtong 168 BC manghigala. Unsa may matawhana? Mananap ni kanang tagupat og tiil, dili duha na tiil pero nagsimbolo sila niadtong mananapa. Kung imo tong sabtog literal sayop gud da. Mao sana sa buhat sis kanang gisgutan diya nga mga mananap mahugaw nagsimbolo na natong mga hintil, mga dili, mga Hudiyo nga giisip nilang mahugaw di balaan. So si Pedro sa human nakakitag panahon, naglibog siya ug unsay kahulugan. Kay literal pa to, di na maglibog si Pedro, literal God. Pero kay symbolikal man, ingos pero sa kay meaning anino, aning mga mananapa, unya samtang naglibog siya sa kahulugan, ning tungha ang Espiritu Santo o giingnan siya nga naay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Tanawan ay tulo ka tawo nangita nimo. O niya, unsa may gisulti sa Espiritu Santo? Paminawi akong basahon sa bersikulo 19. Samtang naglibog pa si Pedro kung unsa ang kahulugan sa iyang nakita, niingon ang Espiritu Santo kaniya. May tulo ka tawo nga nangita kanimo kanaog og uban kanila ayaw pagduha-duha sa pagkuyog kanila tungod kay ako ang maong nagsugo kanila. Tan-awng Pedro, mga hintil, mga hugaw maning mga tawhana, pero giingnan man ko sa balaan nga espiritu. Tindog, ayaw pagduha-duha, kuyog nila. Kay ako ra may nagsugo kanila nga ipanhi ka. So kay gisugo man sa Espiritu Santo, nasabtan niya siya, mga hugaw maning di ni balaan ng mga tawhana. Bawal man ang pagpiguhugoy, pag-uban-uban, pero giingnan man kung pakuyugon. O di na di bawal. Ang kadto di ang mga mahugaw nga akong nakita nga bawal to, pero nagpasabot di ito nining matawhan na muni kahulugan sa pananaon nga akong nakita. Wala naglibog si Pedro. O niya, ingos Pedro, okay? Ari sa ta mga tulog dinhi, ugba na ta mga adto dito. Pagkaugma jud, kung iyong basahon, nanggikan sila, dunay mga kaubang magtotoo ng uyog kang Pedro, paingon sa balay ni Cornelio. Pag abot yun ni Pedro dito, si Cornelio po busy kay siya prepare. Di pang imbitar niya, parente, mga silingan niya. Dali mo diri kay na ako'y bisita nga taos Ginoo. So lipay, excited kayo si Cornelio. Pag sudyo di Pedro sa balay ni Cornelio, wa kapugong si Cornelio siyang gibuhat. Sa versikulo 25, sa pulong sa Diyos ng Biblia, niluhod siya at tubangan ni Pedro. Pero gayon ng Pedro, tumindog ka, ay akong simbaha, kay tao lamang ako. So si Pedro, sugod sa diskurso, kay pagsudyo, pretindaghan ng mga tao, pulos mga hintil, pulos mga hugaw, nga gituwas mga Hudiyo, mga di balaan. Gignan niya, kamo baya? Nasayod mo nga, kaming mga Hudiyo, gibawalan mi sa pagpakig-istorya ninyo, sa pagpakigharong kanyo pagtagad niyo. Pero, gipahibaw na kus Ginoo, nga gikan karon wala na tao akong hingnon nga mahugaw dili balaan. Tanawa na, kano sa pahibaw as Pedro, kay pahibaw as Pedro, pinagi ni adtong pananaw niya. Unsay konklusyon ni Pedro? Ang konklusyon ni Pedro, sa na siya nasabtan niyo dig-ayo, ang pananaw niya nakita. Muni akong basahon na, 34. Og miingon si Pedro, karon nahibaluan ko na nga ang Dios walay pinalabi sa tao. Kung ang tao may kahadlok sa Dios ug matarong ang iyang binuhatan, bisan kung unsang klasiha siya nga tao, dawaton siya sa Dios. Tanawa, nakasabot si Pedro nga tao ang gipasabot higala. Pero na uban wa kasabot, mananap gihapon si Pedro, nakasabot na tao ang gipasabot. Pero na uban nagbasa karon, mananap ko no, kay gusto liging mukaon sa gid. Tanawa, nahibawaan siya sa mga Hudiyo sa Jerusalem, mga kaubanan Pedro, gipa-report sa dito, nga naman yung sa nadungga na mo nga istorya nga nakig-uban mangkas mga hintil, mga di Hudiyo, ning tagad man kanila, namisita man kanila nga bawal man na sa atong mga Hudiyo, sa gisaysay ni Pedro ang kahulugan. Wagad maingos Pedro nga makaon naman di ang baboy, gisaysay ni Pedro nga ang kaluwasan, gikinahanglan po di sa mga dili Hudiyo. Tanaw na to ang 11:18 akong basaw na.
sa pagkadungog ngadto sa mga tumutuo nga Hudiyo, wala na sila manaway kang Pedro. Hinuon midaig sila sa Dios, miingon sila, kun mao kana gihatag usab sa Dios sa mga dili Hudiyo ang kahigayunan nga maghinulsol aron madawat usab sila sa kinabuhi nga walay katapusan. Wa gid mag-ingon nga wa gid sila manaway kang Pedro nga ingon nga wa gid maingos Pedro makaon na di ay ang gidili. Nagisgot og tao nga dili magtotoo. Nakasabot si Pedro, manghinaotan nga kita pod makasabot. Dili kay magpabilin ta anang wa kasabot nga mokaon gyapos gidili bisad tao ang gipasabot ana. O niyag-ari ka sa Mateo kapitulo 15, ang gipasabot po di higala nga pagkaon nga matod pa nimo nga dili makahugaw ang musod sa baba, kundili ang kadtong mugawas sa baba maong makapahugaw. Si Kristo nagsulti ana. Tinuod si Kristo nagsulti ana, pero unsa man ipasabot ang higala kanang musulod sa baba ay kadto ng pagkaon, makaon ha, pagkaon nga gipunit sa mga Hudiyo nga wa sila kapanghunaw sa kamot, kay ang ilang tradisyon bisan pa naglimpyo na ilang kamot kinahanglan manghunaw gina sila, kay ang pagkaon nga ilang gipunit nga wa sila kapanghunaw sa kaon, wa sila kapanghunaw silang kamot, ilang gituhuan nga nahugaw na ng pagkauna o kay nahugaw man na nakasala sila sa Ginoo o angay silang masilutan sa katapusan. So grabe ang ilang pagtuo nga ang tradisyon pareha gibugaton sa sugo sa Ginoo. Tradisyon naman to kabilis mga Hudiyo. O niya ang unsa man tong pagkauna, makaon ba to, baboy ba to? Wa gito maghisgot og baboy mahigala. Ang paghisgot adto katong pagkauna, tinapay ang gipasabot adto, bread kadto. Tan-awar ko dinyo sa ubang version sa Biblia, wa gyud maghisgot og unsa diya ang gisgutan higala, tinapay ang gisgutan, pan ang ilang ginakaon. Okay, ato ra rin tanahon. Okay, dinhi sa Mateo kapitulo 15 mga higala, daghan kaayong mga version sa Bible nga naghisgot og bread, pero wa na lang tay igo nga panahon ang ilang ginakaon tinapay. Dili to kay baboy, tinapay ito. Kanang pan ba, ilang napunit, nga wa sila kapanghunaw sa ilang makamot. O kung isubay ito sa balaod sa mga Hudiyo, di na to pwedeng kaunon. Isalibay ito, kay hugaw na tog kaunon. Ingon si Kristo, ingon siya nga, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako, kay inyong gihimong balaod ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ang gipasabot ni Kristo nga makahugaw sa tao, kanang gikan sa kasing-kasing mugwa sa baba, pagsultig, pagdaot sa atong sigatao, paglapas sa kasuguan sa Ginoo. Nya ingon sa 20, apan ang pagkaon nga di kapanghunaw sa kamot, dili kana makahugaw sa tao. Simple kaayo, gipasabot ni Kristo. Wa na maghisgot og baboy, pero ang uban i-divert. Panra ang gipasabot ana nga nahikap nga wa kapanghunaw sa kamot, i-insert yun ang baboy, i-insert yun ang gibawal sa Levitico 11. Diha ta na sayop mga higala. I-appeal na itong labot. So, wa naman tayo time, okay, ato sa Leon Macadiot, basig na nakita niya, Sylvia Belardi, nakig-uban na to, amin. Okay, salamat kayo, no? Okay, ni ang awit higala sa di pahingpit puso ng atong tulumanon, ni atong hanon si Brother John alang sa closing prayer. Okay mga higala, mag-ampo kita. Makagagahom dalang panan nga Diyos sa walay katapos.